Nindot ang dagan sa among pagpanarbaho. Lami ang paminaw kayang hangin, kusog kaayo. Hangin nga nagikan sa electric fan. Bugnaw ug presko jud kaayo ang paminaw. Namong tanan kalit lang nga ni tayo ang simento, ugang ibabaw sa atop ning lagubo. Nilabyog ang nagkadaiyang mga tubo nga nagbitay sa ibabaw sa among mga ulo. Nagsugod nami kalisang sa nahitabo, ang kalawasan ng urog ug ng gahing mga tudlo. Wami kabalo kung unsay buhaton, mulingkod ba o mudagan pagawas sa pultahan. Parting kusuga sa tayog, malibat ni magtan-aw sa salog, muramig malipong sa paguyog. Kayang linog partijud ka kusog. Linog, linog, kusog nga uyog. Tibuok Mindanao, maoy gitayog. Ang mga skol ug mga gambalay na nga hugno, duna pa'y mga kinabuhi nga na nga bugto. Linog, linog, kusog nga uyog. Tibuok Mindanao, maoy gitayog. Ang mga skol ug mga gambalay na nga hugno, duna pa'y mga kinabuhi nga na nga bugto. Manghilag ang mga estudyante kay katong tunggura adunay klase. Dunay maestrang kitabang kay nataranta ug nalisang. Mauusabang nahitabo sa mga trabahante, nabalaka ug naghuna-huna sa ilang mga estudyante. Ang ubang inahan nga to sa eskwelahan, perti intawong gunit ug gaos sa ilang kabataan. Perting kusuga sa tayog, malibati magtan-aw sa salog, muramig malipong sa paguyog. Kayang linog partijud ka kusog. Linog, linog, kusog nga uyog. Tibuok Mindanao, maoy gitayo. Ang mga skol ug mga gambalay na nga hugno, duna pa'y mga kinabuhi nga na nga bugto. Linog, linog, kusog nga uyog. Tibuok Mindanao, maoy gitayo. Ang mga skol ug mga gambalay na nga hugno, duna pa'y mga kinabuhi nga na nga bugto. Wajud ka bantay, pagdayog sa yutak, wajud tay malay. Kalit kaayo ang mga panghitabo, wata magdahom nga dagang nahugno. Maganda mandam jud ta kanunay, kayang kalamidad kung mabot di ta kabantay. Huktan na to ang pagtuog mga pagampo, kayang ginuoray makaluwas ka na to. Sa tayog, malibat ni magtan-aw sa salog, muramig malipong sa paguyog.
linog perte jud ka kusog. Linog kusog nga uyog, tibubok Mindanao maoy gitayog. Ang mga skolog mga gambalay nang ahugno, duna pa'y mga kinabuhi nga nang habugto. Linog kusog nga uyog, tibubok Mindanao maoy gitayog. Ang mga skolog mga gambalay nang ahugno, duna pa'y mga kinabuhi nga nang habugto. Kitang tanan wajud ka bantay, pagtayog sa yuta wajud tay malay. Talit kahayo ang mga panghitabo, wata magdahom nga dagang nahugno. Magandam-andam jud ta kanunay, kayang kalamidad kumabot kita ka bantay. Huktan na to ang pagtuog mga pagkampo, kayang ginuoray makaluwas ka na to. Kayang ginuoray makaluwas ka na to.